Ako si Efren Hatiko, lumilupyo sa poblasyon 6, Bisayap Cotabato, nagpanginaroon og 68 anyos. Ako sa trabaho sa Notre Dame of Bisayap College, o niritiro ko atong 2010, lagi kay tungod sa akong gibati nga balatian nga na ako'y enlargement sa heart o na ako'y uban pa mga balatian po nga nakasamok sa akong trabaho. Na ako'y diferensya sa kidney, na ako'y diferensya sa likod, sa ulo, na ako'y enlargement sa heart, na ako'y murag tanan ng sakit, murag na anan ako. Ang akong gibati mong gunda itong mga panahon na dali kay kong makapuyan na kung gamay trabaho, maghuna-huna na yung kong kakapoy. So, ang akong huna-huna, ganun ako talaga tubangon din kay pagpatsikap na ako sa Dabaw, una-una, nabaloan na yung akong sakit na pimirong gibate, na katungan kayo na ang akong kidney na adai bato. Nagka-create naman o ganang dako nga bato, nag-stag naman to dito. So, nagkinahanan na ako, pirahan ko dito kumakuha. So, napirahan ko sa Dabaw Dok, na after ato, wa pong magdahom nga butangan dai ko nila og kanang stent gitawag nila stent na dai kana siya tubo po na siyang isuksok sa may tinain nimo pero makaihi ko kadi na mo kaihi inoon nayo sila kun dili nimo butangan nag stent ne mahimo kong butangan og cateter so kun di mo ko gusto mag cateter ko so ang ako na una kay magdugo naman lang ako ihi nahatod ni abot lang ko bisa katuig ang ako ihi ka dugo di man po ko magpaopina nag usab kay ang pero kinahanglan mo yung kwao lang stent. So nilampas ko sa katuig na ang atong stent di iPod, good for 3 months, 3 to 6 months lang. Nya, abot na ako ng almost 2 years. May lang niingin nung doktor nga, may lang wala na disgrasyaan eh. Ngayon mo pa mang gidugay-dugay. Ako naibaluan nga, tungod na ginapos ang ako ang prostate. Ang akong prostate ay hubag kaayo, kung diligid maka dilidiritso ang ako ang ihi. So gibutangan nila ang tubo. Muna nga, gibutan nila ang tubo nga kuluhaon. So, nakadeside ko nga ang tubo, pabayaan lang ako katungkod kay kamulun lang, dinan ako suntig, pila ako nabayaran sa Dabaw Dok. Basta kaya nakaingon ko nga, Dabaw Dok, Dabaw Dok. So, dihang na kaya nga, nakadeside ko nga, yung anak na ganda, karang-karang naman po ko, akong gusto nga, maayo ginunta ako, kaayo yun. So, na ako nailhan, o nainkailan ako nga, maminaw ang isa ka produkto nga ako nakita, ilhan, nga, ang akong nakita karon nga nag-inom ko o ganyang 40th placenta nga nag-ingon sila nga maayo ni so akong gitistingan nga akong iinom po na siya sa pasukod na kuan niyang tambala nag-take ko anang kuan 40th placenta duha sa buntag o duha sa hapon akong nabatsyagan nga ang akong lawas murag na-abtik siya gamay kapan lang kaya nagsiginin o panakita ang akong mga kalawasan ang ako mga arthritis, uban pa ako mga sakit, mga tuhod, uban pa mga lutulutahan. So, nangingon akong misis nga, ipalayo lang daw kay, tungod lang daw kay, kung alam ko nun to, reaction lang ko nun na sa tambal nga, akong gitake. So, ako na pong ipadayon. Unya ka nun, akong nabatyagan nga, nawala naman po to. Unya, medyo abtik-abtik na po gugamay. Akong gibati, ito po nga, wala na akong gibati na sa una ba, pero, karon mahimo naman ako, God. Kay sa una mong God, di gugukado ko, unay mahulog, sig piso, para sa mong tubangan niya, sig, kung sabi na, di gugukapunit. Pero karon makalisto naman ganit kong sapatos. E, katulong na akong kabulan karon sugad na magsugod ko aning portier pasinta, sa katulong kabulan ako, ako nang na-observe na akong gagulingon, nga murag, normal na lang ako pag-take, o ganang, ang ako ang lawas po, murag, nauli-ulian po gugamay. Yung aning sitwasyon ako, importante mo gud ako nga ang health na ko gyud maayo kay man magpadayon ka pa sa imong kalibutan uban pa nimo imong asawa imong pamilya imong mga kaapuhan mga kaanakan busa kung ako'y pasulution sa akong gibati karon akong gi-recommend sa uban na nang pamatian niyo nakakita na ko karon nga mag-take pud sila aning maong produkto kay ako nakita nga maayo pud ni para nila. Pero patalamatan din ako ang Ginoo, una-una. Ikanwa, ang akong pamilya, kaya nasuporta po sila sa ako ang desisyon nga nga ang ako ang himuon. Amuna, bilang ako nga si Efren Hatiko, o gitawag nilang kumplito nga pagkapangalan, Efren Ginoo Hatiko, na nag-aaghat ka ninyong tanan, nga mutumar po mo o kineng ingunta, portier placenta. Kaya akong gisiguro nas kong kagulingon, nga akong gibati karon ikumpara sa una nga nagsakit ko may kalainan gyud o may kausaban.